actually giagi nila kini sa usa ka video. Diin gianunsyo nila nga sa kanta nga Mambo Number 5. Nya dito makita ang mga anak ni Iya sa 1 2 3, di ba kabalo man ang kanta nga kasam 1 2 3 4 5. Oh, kana. Look, updated boy. Lahi ka gyud. Lagi nila sa atong video no. Sa TikTok kay ang baby manggod makita sa sonogram nga nag-ana siya sa iyang kamot. Ika 5 fingers niya ba makita. So that's why number 5 si baby number 5 kana siya. Cute kayo, lingaw kayo ang video no. Og dito no dagan kayo ang nag-congratulations ng mga celebrity friends ni Iya ug ni Drew. Kalipay gyud nila ang maong anunsyo. Ganito interview sa iha 2023, ang youngest son daw nila nga si Astro, maong nag-ingon nga gusto pa daw niya og igsuon. Nakabitaw na ang uban pod radyo man Erin, radyo man Abi sa kini nga hisgutanan. Ang uban nalipay, ang uban pod usahay pag makakita kag kanino may pa siya no nakaliman na butis. Ang uban nakaingon kanon sa pamangko. Di ba wala ta kabalo sa kining ginaagian sa ubang mga babayi karon, ubang mga minyo nga gusto na magkaanak pero dili magkaanak. Ang ubang pong minyo magminyo lang daw sila pero dili pud sila gusto magkaanak. Bisan pwede sila or able sila because of some reasons. Muna moto ta dito sa pangutana karon, angay bagyod magbaton og mga anak kung musulod sa kaminyoon. Inayo sa kahigalan ako nag-ingon nga nagpamilya pa ka kung dili ka gusto magkaanak. Able sila ha, unless daw na may ubang magtiayon nga dili gyud daw magkaanak. Kana okay ra daw na, pero kung able daw ka nung nagminyo pa man ka kung dili daw ka gusto magkaanak. Samtang mura lagi min nagdebate, marami na programa kay ang usa ka higala pod nag-ingon man pod nga kining ay dili man na nato mabutan kay di man lang ingon nga ang anak amo kompleto sa pamilya. Tinuod. Di ba kung minyo mo matawag na mo nga pamilya. Napod ko'y kaila radyo man iri radyo man friends nga nag-decide sila nga dili sila mag-baby. Pero minyo sila. Dili pa sila minyo, but they're in a long-term relationship and they are maybe soon getting married. Pero murag as we speak ha, nga ana pa siya, di na ko makita akong kaugalingon nga mahimong usaka ginikanan. Ana po iya. Kana pod okay ba si manggod pod og atong puso pag anak boy kuya ba kini mga tawo sa imong palibot, radyo man mga pagyente, mga magintes maingon og kanang pagminyo mo yung sa man ng pamilya ko, dapat mag-anak mo para na ay mag-atiman sa inyo pagkadako nahimo na ninyong retirement plan ng mga anak ha. Magtarong mo. Napay uban actually radyo man Irina kanang ginaingon nga for example, naning kamot gyud mo taman. Nay pangutanan para asa man na imong ginabuhat, wala man kay anak. Ay ano asa ba? man yung pasahan anak. Yes. Wala na mo'y labot de ka. Ano ba? Unsa naman. Piki na mo mga pag-umangkot. Pero diba, I mean, lahi na gyud ang generation karon. Kaya ako personally, depende man gyud sa Ginoo kung tagaan ko niya og pamilya, tagaan ko niya og anak, kuhon, mas mayo. Pero kung ako manggod, mahadlok manggod pud ko nga di na ko mahatag ba ang kinahanglan sa akong anak. But I believe God will provide. Just that na ay kanya-kanyang rason ang kining mga tao karon nganong dili gusto magkaanak, gumikan pud sa ilang trauma nga naigian sa ilahang childhood day. Maging sensitive lang pud ta sa ato ang mga komento sa mga kasama kay wa ta kabalo nakapasakit na pud ta sa uban. What if sa inyo hapon ng pamilya mahitabor na ay mga ingon ana nga sitwasyon kamo pud masakitan. It's a no-no gyud ha, basta dunay magtiayon nga wa pay anak, ayaw gyud ninyo ingna. Hala, uy nga wa pa mo mga anak. Uy kadugay na ninyo nga nagminyo, nag-ipon. Kana jud Dako kay nag insulto para ngadto sa couple.